Nice kayo ang weather diri sa ipark, no? Nak, ibilin lang sa kanan mo diri ha, kinasa mi lakwon. Sige, mami, Naog na ko, mami. Sige na, naog na, nak. Sige na, nak. Naog na ko. Kadula na yung kuhan eh. Mami, daddy, bigyan. Mami, daddy. Mami, ayaw ko ba? Bata ka rin bataan eh. Sige, biyaan ng parking na ganit ka. Ingit yung mga anak, be. Gani, baba sa ko. Baba. Nak, nagparking na gani mong daddy gani. Ikaw dahil magilak-hilak dayon ka. Alangan din, di mo hilak. Ito na agad, 2 years ba yan? Ikaw, biyahan na po ko ninyo. Oh, shit. Here we go again. Di ba, Jutani, makuha ito ng batana. Jutani. O, sa pa. Tara, report ito kang busing. Busing. Anak ko itong bata, itong partahan, king ginikanan. Ba? Asa na pin? Narito. Biyaan na po. Ano sa may plano ninyo? Dating gawin. Kwaon na to, boss. Ipalukat na to siyang mama. Oh shit, not good. Yung sa may kiulat ninyo, at tuwa na rito. Tuwa na ninyo, boss. Ang bulbul na ni Jack mo. Sayang ang sweldo. Dong! Unsa man na, oy. Dong, Ami kindi. Lala, Dong, oh. Dito to yan. Oh, sige. Sige. May batay, biasa. Ha? Asa man? Bro! Sus, wala pa sagdi na. Ginikanan ra niya na. Senyor, puro pamilyar ba itong bataa, senyor? Puro mag-ato-atong kuhaan sa una? Gilihi gabito akong kutub. Tay, gimingaw ba ako pud atong bata ato? Kumusta na ba ka ato? Tinangga ba kay nako to? Lagi? Ako po lagi, senyor. Ganang ba, bilib ko ninyo, babi? Bata man eh. Bata ni! Oh, boss. Big time ang ginikanan ni boss. Magpapagigag Dubai. Ya, mau ba? Yung sa may gulat ninyo, tawagin ang ginikanan. Saan cellphone? Wala cellphone? Wala. Boss, wala cellphone, boss. Problema pa na ako na. Oh, ikaw. Di ba talent ko na? Tawa sa itong cellphone ko. Go, sige. Run. Kuya kong cellphone. Dara, boss. Ano? Muna akong ganahan si mo, buddy. Tawagan natin. Na, patong anak nawala. Asa man? Ako, nagdula naman to dito. Nawala na siya. Tisat ni nanawag. Hello. Naasa mo imong anak. Kailangan na mo kwarta. Lukatan ni imong anak og 2 million. Karon dayon. Gikuha ninyo among anak. Kadako ba ng 2 million? Wala discount? Pag wala kay kalukat, di na ko na problema. Magkita ta karon driya sa Kalubihan, number 69 room. Ay, inyuhan lang na among anak, oy. Magbuhat na lang mig usab. Tara. At tutag subutan, magbuhat ang usab.